Extension na agi na po po dahil pasensya na. Basa na ka. Mga kaigsunan ko ni Kristo, mayong hapon sa tanan. Sulod din atong santos ng misa, atong yapil sa pagampo ang atong mga pasalamat ng mga editions. Halag pasalamat sa adlaw natawhan ni Natalie Zia sa ika-9th birthday o sa tanan nga mga grasya nga among nadawat sa among pamilya. Alang sa kapalayang dayon sa kalag ni Junilo, Rubio, Lucio, Salveria, Hermoines, Martina, Evet, Victor, Marcos, Saturnina, Mario, Ruel, Josipa, Anisito, Inday, Maria Lorna, Rocky, Irene, Virato, Maritis, Guillermo, Aproniano, Octavio, Pio, Tarsila, Juan, ug makalagutanan sa Purgatorio. Alang sa kapulayang dayon sa kalag nila Junilo, Guillermo, Lucio, Salveria, Anisito, Liberato, Marciano, Octavio, Rocky, Irene, Juan, Romeo, Leopoldo, Catalina, Paulina, Conrada, Aquilino, Restituta, Zoila, Gerardo. Alang sa Pamisa sa 7th anniversary sa kalag ni Olimpio, Ruperta. Alang sa kapulayang dayon sa kalag ni Carlos, Eustaquia, Tartudis, Saturnino, Jeronimo, Catalina, Silverio, Anaclita, Teofisto, Gloria, Josefa, Anastasio, Angelo, Nemesia, Teodulo, Angelo, Paulino, Jacinto, Ireneo, Bernardina, Benito, Herminihildo. Pamisa sa kapulayang dayon sa kalag ni Olimpio, Ruperta. Karon mao ang napulugduhang tuig nga ordinaryo. Tima, uban kang Kristo taliwala sa bagyo, diin man ikaw Ginoo sa panahon nga kami nagantos, nganong natulog man ikaw Ginoo sa dihang imong simbahan anaa sa kasakitan, nganong daghan mang mga dautan dinhi sa kalibutan. Mao kini ang kasagarang singgit sa mga panahon nga atong mabati ang mga mabangis nga balod sa mga kapindihan, kadautan o kalisdanan, ug ang tubag sa Ginoo kinato iyang gipaagi sa usa ka pangutana, nganong nahadlok man ka, ana ako ban kanimo, tuoy ako salig kanako. Diin sa kasaulugan sa Santos nga Misa atong gibungat ang atong pagsalig nga uban sa Ginoo, makabuntog kita sa makadautan o pagsulay. Palihog moindog ug atong uliton ang pag-unang awit. Lantaw nga to sa
Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ang gugma sa Dios ug ang panagyusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Maadtong hapon kanatong tanan. Maayong hapon usab. Ato sa nga i-appeal no pag-ampo ning Santos nga misa ang intensyon sa cluster 10 no pinangaluhan ni Ate Teresita nga sa kanunay ang maong cluster na ang maong kakugi no sa maong BEC kakugi sa maong panagtapok no alang sa pagpaambit sa pulong ni Kristo. Ug ato po nga i-appeal no pag-ampo no si Jiboy nga mosod sa maong seminaryo umaabot sunod buwan nga naasay mo sponsor niya. Mga igsuon, maghinusog kita sa itong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kitang tanan, nagakumpisaya ko sa Dios na makagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, na nalapas sa kong iyamot, sa una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na namuyo ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanan mga anghel mga santos, o kaninyo mga igsoon, para ninyo kong iampo sa Ginoong akong Diyos. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan. O kadait sa iyang mga tao, binisayota. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos sa mahal makagagang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadali kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluli kami. Ikaw nagalukod sa tusa Amahan, lawat lang ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo.
Espiritu Santo, diha sa himayang sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa Magaampo kita. Ihatag nga moyo kami, magahom nga Dios nga ang imong banay maglakat sa dalan sa kaluwasan ug sa pagsunod namo sa mga pahimangno ni San Juan nga mag-uuna. Makabatungkad kami nganha kaniya nga iyang gisangyaw nga mao si Kristo among Ginoo nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Payong mga lingkod anang sa mga papasa. Kinutlo gikan sa basahon ni Hog. Unya diha sa bagyo miingon ang Ginoo kang Hog. Kinsa may nagtakop sa mga ganghaan aron pagpugong sa dagat. Sa dihang mibuhagay kini gikan sa kiladman sa yuta. Ako ang nagpandong sa dagat pinaagi sa mga pangano ug giputos ko kini sa kangitngit. Gipatangan ko utlanan ang dagat ug gialihan ko kini ug gitrangkahan ang mga ganghaan. Giingnan ko kini dinhi karagayod kutob, anhera kutob ang dagko mong mga balod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang atong tubag, pasalamati ang Ginoo kay ang iyang bugma walay katapusan. Palihog atong usbon. Pasalamati ang Ginoo kay ang iyang hugma walay katapusan. Sila nga nagalawig sa kadagatan, diha sa mga sakayan, nga nagapatigayon diha sa kalawran, sila nakakita sa mga buhat sa Ginoo ug sa iyang mga katingalahan diha sa kahiladman. Tubag, pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma walay katapusan. Napakitabang sila sa Ginoo diha sa ilang kalisdanan, sa ilang katalagman giluwas niya sila. Gipahilom niya ang unos ngadto sa usa ka mahinay nga huyuhoy ug ang mga balod sa kadagatan iyang gilinaw. Pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma walay katapusan. Nalipay sila nga sila gilinaw, ug gidala sila niya ngadto sa gipangandoy nilang dungguanan. Papasalamata sila sa Ginoo tungod sa iyang kaayo ug sa iyang katingalahang mga buhat ngadto sa mga anak sa katawhan. Pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma walay katapusan. Kinutlo gikan sa kadawang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kay girian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan o kini nagpasabot nga ang tanang mga tao nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tao aron ang mabuhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kagulingon. Kundi kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Usa, sukad karon, dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na namo buhaton kini. Kay bisan kinsa nga naiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na o miabot na ang bag-o. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sumayaw ikaw, O Ginoo. Sa panahon nga si Herodes may hari sa Diya, may usa ka paring inanag Zacarias nga sakop sa parianong lamay ni Abias. Isabel ang ngalan sing asawa, nga sakop usab sa usa ka parianong banay. Silang duha nagpuyog dalaydong kinabuhi at tubangan sa Dios ug nagtuman pag-ayo sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak kay dili man makapanganak si Isabel, kay siya ug si Zacarias tigulang naman kaayo. Sa kadlaw niya na nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at tubangan sa Dios diya sa bahin sa pagalagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, napili siya pinagi sa ripa sa pagsunog sa insenso dito sa laran. Busag sulod siya sa templo sa Ginoo samtang nag-ampo ang panon sa mga tao dito sa gawa sa takna nga gisunog ang insenso. Unya usa ka anghel sa Ginoo mipakita kaniya. Nagtindog ang anghel sa tuo sa laran di gisunog ang insenso. Sa pagkita ni Zacarias sa anghel nalibog ug nahadlok siya. Mapangingnan siya sa anghel. Ayaw kahadlok, Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo. Ug ang asawa nga si Isabel mo anak ug lalaki. Nganlan mo siya og Juan. Ini katawo niya magmaya og maglipay ingon man ang uban kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili gayud siya moinom og bino o maisog nga ilingnon. Sukad sa iyang pagkatao mapuno siya sa Espiritu Santo ug daghang mga tao sa Israel dadto niya balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mulakaw siya nga sinugo sa Dios, ligon ug gamhanan ingon kang propeta Elias. Himuon niya nga ang mga amahan ug mga anak managkauli, ang mga masupilon iyang pabalikon ngadto sa panghuna-huna nga matarong ug ang katawhan andamon niya alang sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kalihog mga lingkod. Maadtong hapon kanatong tanan. So, karon gigamit ato nga liturhiya no ugma puhon, no Domingo nga liturhiya. So, pwede na mo dili na mo simba no ugma puhon kay karon mao maron ang misa no sa Domingo nga atong gigamit. Unya ugma puhon Bisperas no dito sa Central, no? So, mas maayra po kay ini kaugma pohon, sure ko mo ambog mo dito, no? Kay kining pista kay baos-baos sa manik, no? Pag Mayo, sila may misaka, no? Diyan nagdaog, big house. O niya, kita na po, no? Ugma pohon, ini kapista po, muambog ka dito, niya kita na po yung magdaog, big house, no? So, di jutam uli, o di ta kadaog, big house. No? So karon ang atong ebanghelyo naghisgot ni San Juan. So duha man ning San Juan. Daghan gani ning San Juan, pero duha man ning San Juan nga sikat. Kinsa man si San Juan Evangelista, no? Kinsa man ni siya? Evangelista. Mao ni ang tinun-an ni Kristo, katong minahal ni Kristo, katong batan-on niya nga apostoles. Niya karon si San Juan nga magbubunya, no? So mao ni nga ato nga pistahan sa Lunes puhon, no? So advice nako ninyo nga kung mamista gani mo kanang kinahanglan nga mo atin pumugmisa, no? Di kay budakot sa mo adto, no? So taas kay ta panahon sa pagpamista, no? Taas kay ta panahon sa bahay, no? Atong atuan. Pero gamay rin kitag panahon diha sa pagsulod sa simbahan. Sumali timan ninyo, dili meaningful imong pista kung dili ka mo simba. Lami man ang pista kay doble may igo ani, no? Busog ang imong lawas o busog ang imong kalag. Kung namista ra ka dito, mao na busog ra imong lawas, no?
bayon imong tiyan nga isod kag dagwing house, no? Pero ang imong kalag pilting magluris ka adyo, no? Maintawon ka makaatin sa santos nga misa. So palihog, no? Atin ta sa santos nga misa kay kita ang tanan anak man pa ni San Juan. Kining atong parokya anak man ni San Juan. So gikan man gyud ang atong pagtuo ni San Juan. Ya, ni lain ta, no? Ni lain ta kay naghimo magparokya, ya lahi sa ang atong gipangan sa atong parokya. So karon maghisgot ta sa kinabuhi ni San Juan, no? Ato nga masabtan ang kinabuhi ni San Juan, perti kay kabalaan. Daghan po siya mga tinun-an, no? Kanya nagsangyaw siya sa paghinulsol o pagbasol sa atong mga kasalanan. Pero before ana, naapoy kahadlok ang iyang pamilya. No? Kinsa man si Zacarias o si Isabel. No? Unsa may giingon sa anghel ngadto kang Zacarias ayaw kahadlok. No? Zacarias kay gidungog sa Dios ang imong mga pag-ampo. So mamalandong ta sa tong kinabuhi nganong mahadlok man ta. Nganong naman tay fear diha sa maong kinabuhi. No? So nganong naaman tay daghan nga kahadlok, no, sa kinabuhi, no? So unang rason, no, nganong mahadlok ta. So mahadlok ta kay ngano man mituo pa man ta sa multo kaysa sa grasya sa Ginoo, no? So kung balikon nganong nahadlok ta kay mituo man ta sa multo kaysa sa Ginoo. Dili lang ni multo nga wakwak, no, hadlok, no? Pasabot nga multo sa tong kinabuhi kining mga kangit-ngit, mga problema, no, sa kinabuhi, no? Kabug-at sa dughan. Kana bitaw mangihi ng mga lalaki, no, inigpangihi atong ngit-ngit kay mo barog naman dito pasiret, no? Mingon na yun og tabi, no? So tabla po ka og nag-welcome ka sa dautan. Mas mituo para kita, no, sa multo kaysa sa Ginoo. Mas mituo pa ka nga dili ka maayo kaysa naay kaayuhan ang imong balatian, no? Sa mga batayan nato mga gisundriha ni Kristo, mas mutuo pa ta sa mga negatibo kaysa mga positibo nga nahitabo sa atong kinabuhi, no? So mga bantayan nato, no, mga kaigsunan ko diha ni Kristo, no? Kay masayon kayo tuhuan ang gitawag nato og radio baktas, no? Unsa man radio baktas, no? Marites, no? Sayon kay ta mutuo sa mga negative, no? Kunya dili ino nato tuhuan ang mga positibo, no? Dili ta maka-appreciate, no, sa imong silingan, no? Dili ka maka-appreciate sa imong bana, sa imong asawa, no? Usahay kasagaran madungog, panagbingkil, panag-away, no? Usahay matabunan ang kaayo sa imong silingan, bisag usa ka kabuk sayop niya. Nasayop na gani mong bana, nagdugay rag uli, no? Kay nag-overtime, no? Suko dayong ka, no? So mas dali na tutuhuan, no, ang multo sa kinabuhi kaysa sa Ginoo, no? So manay angay sad bantayan diha sa tong kinabuhi, no? Duha, nganong magmadukon man ta sa kinabuhi. Magmadukon ta sa kinabuhi kay nga naman kulang ta sa maong pag-ampo, no? So asa man dahil nato masinati ang presensya sa Ginoo, dili sa basketballan. Sige, basketball makita na ka Ginoo, di man, no? Asa man mo masinati ang presensya sa Ginoo, sige kag duwag email ana, no? Hangtod niya imong matahin lurat na naman, no? Naaday Ginoo ni ana, wala man, no? Asa man dahil makita nimo ang Ginoo ato sa imong trabahoan, mas maayo padre nga mo trabaho ko padre kaysa mo simba, yung kita kag kwarta,
no? Praktikal nga pang huna-huna. Ang pangutana kita rin ka Ginoo diha sa imong pagpangarbaho. Basin ang imong nakitaan kasilos. Basin ang imong nakitaan imong kauban sa trabaho nga sipsip. Basin ang imong nakitaan pagsilos, no, ngadto sa imong kauban, no, pagkumpara ngadto sa imong kauban, no. So makit-an gayud nato ang Ginoo asa man sa santos nga misa sa simbahan sa maong biisi adto kita moduol og magpalaban, no. Sa ibaya po ning tao kay moduol ta panahon sa atong kalisod, moduol ta, no, sa Ginoo sa dihang nagtinga na ta, no? Tawag ka to si Padre Adoy, paliho kay himatyo naman niya ako ang bana, no? Himatyo naman niya akong amahan, no? Mao pa yung tayo iduol, no? Nga nagkalisod na, labon unta sa maayong panglawas, no? Dili sad mo simba, no? Sa mga batayan na to mga kisundriya ni Kristo, kayo sayang itong pagkabuutan kay maumahi, no? Usahay, gihimo na itong emergency ang Ginoo. Diyan mo naman mabuhat ang doktor. Diyan mo talain maduol at doon naman ang Ginoo. No? So, anak, gihimo na itong emergency cases ang Ginoo sa itong kinabuhi. Dili unta. Paskong panglawas, no? Ato ning ihatag, no? Nga sa Ginoo. Sige, bila ko balik-balik aning wali nga 50 years from now, wala na taning kalibutan na. No? Ang imong pamilya, imong anak, dili na po na puyo sa imong bahay, maminyo na po na, mulayas na po na, at na po naglaing, dapit. No? Dadun sa imong bana o dadun maka sa iyang asawa. Imong sakyanan karon, puhon, ibatimbang na, mahimo na recycle 50 years from now. No? Ang imo nga balay, takibaw ko kinsa na po'y mo puyo anak, no? Basig ibaligya po na sa imong anak kay puhon takibaw kung magkalisod, no, o kaha paabangan, no? Lahi na po'y nagpuyo diha sa maong uma, basig lahi na po'y motikad anak o kaha ibaligya na po na o lain, lahi na po'y kag-iya, no? So ingon anak mga kisundriya ni Kristo ang atong kinabuhi. So, lumalabay naman ta aning kalibutan na naot nga sa kasakit o kalipay sa kinabuhi mo, paduol ta sa Ginoo. No? So, mga nga, daghan kagkahandok sa kinabuhi, no? Galuman, no? Unsa, unang nga rason, mas mituo ta og multo kaysa sa grasya sa Ginoo. Kunya ikaduha, nagkulang ta sa maong pag-ampo. No? Sumuna nga dool ta sa simbahan. No? Dool ta, no? Ngadto sa tong biisi. Kaya naman, ana magyo nato makita ang presensya sa Ginoo. Walay lain gajud. No? Ang ato nga kadugulan ang source diha sa atong kinabuhi. Ang source no sa atong ginhawa. Mautala ko ninyo, pananitan, tagaan mo na ko og 3 million karon. Sugot mo. Yung musugot, tagaan mo 3 million. Musugot. Pero mamatay mo muukma. Ha? So, bahala. No? So, importante gud din atong kinabuhi. No? So, dili ka bayran og kwarta ning atong kinabuhi in tawon. No? Naligay 3 million pero jamo lang bukas sa kalibutan. No? Sa mga iglesia ni Kristo, importante kaayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. No? Dili pasabot nga dili nilang ta moangkon og kabtangan, no? Kay mawa man kita ning kalibutan. Ang kabtangan nga atong naangkon ato ning gamiton aron nga makasakata ngadto sa kahitasan, no? So dili na to kalimtan, no? Ang pagsampit, pag-ampo nato sa Ginoo. Susama sa kinabuhi ni Sanuan nga mabubunyag nga kanunay siya nag-ampo ngadto sa Ginoo. Kanunay siya mi sangpit ngadto sa Ginoo sa kasakit man o kalipay. So namin ta panutihon nga nagkanayon
Sa atong pag-ampo, dili ta makapugong kung iya kining ihagbong, dili po ta makabuot kung dili pa niya itugot. No? So sa atong pag-ampo, dili ta makapugong kung iya nang ihagbong, dili po ta makabuot kung dili pa niya itugot. Palihog, malindog. O karon atong nga dito ko lang atong pagtuo. Nagatuo ko sa Dios nga mahal makaragahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug di makita. Nagatuo kami sa Ginoo, si Kristo ang butong anak sa Dios, nga nagsamahan sa wala pa'y katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ginagdili binuhat og sa kaniya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tawag alang sa atong kaluwasan, ikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas ikanang nga ulay og nahimong tao. Tungod ka nato gilansang sa sako sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o bilubong. Sa katulang adlaw na banhaw siya. Al matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit og nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahinayaon ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagikan sa samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak. Isimba siya og himaya, ug bisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagkami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Pag-ampo sa katilingban. Ang Dios mao ang atong kahayag, atong kapaniguruan, atong ilitok kadto kaniya ang atong pagsalig kaniya o mag-ampo kita alang sa tanan nga nagawid dinhing dining kinabuhi. Abingon kita Ginoo dunggang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan ni Jesucristo, ngang iyang pagtuo ug gugma dili magmanluyahon sa panahon nga naay mga kalisdanan ug mga bagyo, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang niadtong nagduha-duha sa ilang pagtuo ug nanalaw nga moatubang sa ilang kaugmaon nga ang Dios maghatag kanila dugang nga kaisog ug nga kita motabang sa pagpaligon sa ilang paglaom. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo isip usa ka simbahan uban ni Padre Richard, masinati nato si Kristo pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang gipangandoy nato nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan atong madangap iniabot sa Ginoo. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan magdanag kanila nga namatay na. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo nga among Dios ngano kami magpabilin man nga mamadukon nga amo naman untang nasayran ang imong anak nga si Jesus ani anak uban kanamo. Hatagi kami sa kalinaw nga mulungtad hangtod sa kahangtudan. Amen. Amen. Pangawit mo ng awit sa paghanay. Nagalat kami, kanimo Ginoo, santos nga misa, santos nga sakripisyo, ang among kasing-kasing, ang among kinabuhi, ug ang mga kalipay, ang mga kasakit, ialad karon. Ikaw akong halalan,
Aron ako niyang sakripisyo, dawaton ng sa Diyos nga mahal, makagagahom sa tanan. Dawatan ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg kagimaya sa iyang ngalan. Alang sa unsato kapuslanan sa tubong niya sa katus mo simbahan. O ginadawatan among mga halad kining sakripisyo sa kadaait maghinuntag kanamo sa unahuna o sa kasing-kasing ug himo kanamo nga kanunay nga may nangpon sa pagalagad kanimo. Kini amo nga gipanayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga mahal Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan ang nagmatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi siyang pagkatao giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinagi siyang pagpasakit gipapas niya ang among mga sala. O diha siyang pagabanhaw gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi siyang pagkayang balik kanimo diha sa maya giablihan niya alang kanamo ang mga gangaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagdaig siyang himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos ya silang walay hulong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos ipadala ang Espiritu ang pagsantos ng mga dasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kabulingon mikuha sa iyang pasalamat kanimo pipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan kan kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon may kuha sa sakalis pasalamat kanimo pag-usab nihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon dawata kini og Panginoong ka mga tanan di kaniini kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan ang dugo nga ilaanan kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo labanhaw, si Kristo, siya mubalik Alang paghandom sa kamatayan ug pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kanis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tuntay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo
magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari, mga madre, munusabang tanang katawhan nga dinhi karon nagasimba kanimo. Hinumdumi usab maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, belas ng tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inhan nga ulay sa Dios sa iyang bana nga si San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuikan. Uban kanila, amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, biha kaniya, dihatan nga kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Magampo kita sa atong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong mga Diyos. Ingon nga nagapasaylo kami sa naman sa lamanamo. O dili mo kami itugyan sa pasulay, minunuwa-luwa sa kami sa Bangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan at tagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug minayo sa tanang kasamo samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang ginharian hanggang humog ang himaya, hangtod sa mahagturan. Dili Jesucristo lagon ka sa mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kaya tanawang among mga sala kuno ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabuton. Atagi kami sa imong kalinaw ug kayo sa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. O karon atong ipakita ang timang sa itong panaginig sunay o panagdait. Peace be with you, peace be with you.
maong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Dili ako ang nagsasalat kanimo, apan ipangunan lamang ko. Iwakan ako ang Espiritu sa Ginoo. Ako nadasig na makarugan ang pagtuo. Sa kapuso ginikawan, isang yaw ang kaluwasan. Ang maayong balita sa nilupigan. Gisugo ako aron iparayag ang kaluwasan sa mga binihag. Sa mga buta, ihatag ang kasanan. Ang mga langit nitan, lalo sa kahayag. Iyakan ako ang Espiritu sa Ginoo. Ako nadasig nga mabarugan ang pagtuo. Sa kapuso ginikawan, isang yaw ang kaluwasan. Ang maayong balita sa nilupigan. Ang gidaog-daog o gilupigan, ilang maangkon ang kaligtawasan. Isang yaw sa tanan ang kamatuoran. Naan kung Diyos miluwas sa iyang katawhan. Iyakan ako ang Espiritu sa Ginoo. Ako nadasig nga mabarugan ang pagtuo. Sa kapuso ginikawan, isang yaw ang kaluwasan. Ang maayong balita sa nilupigan. Ang maayong balita sa nilupigan. Palihog manindog. Mag-aampo kita. O Ginoo, naghatag ka kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo ug sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan. Ug daga kami nganha sa kinabuhing walay katapusan nga among gisaulo gining santos nga Kristiya. Kini among nga gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mang lingkod alang sa pipila ka pahipalog mga pasalamat. Magpasalamat ta sa Santissima Trinidad na naghatag kanato sa kanang grasya o sa atong inahan si Mama Mary, inahan natong tanen, o sa atong patron Senyor San Isidro Labrador, o sa maabot na pisalusab ni
Senior San Juan Bautista. Ato silang Tagalog masigabong pasilitas laktakan. Sa atong mas presider karon walay laing wala atong kuraparuko, Reverend Father Richard D. Pungasi. Ato siyang gasigon sa masigabong palakpakan sa atong mga altar servers, lady servers, lay liturgical ministers, sa atong choir, o sa nagsaulog sa adlaw na tawhan, si Inday Zia Hara, sa iyang ika-9th birthday, o sa atong mga lay liturgical ministers, labi na sa tagbalay karon nga nabinhi, o sa tanang cluster team, sponsor, membro sa cluster, palihog, taas gawa sa uban, manindog, na kompleto. So, atong sugaton sa masipang palakpakan. Okay, Kapitan Apron. Ano, langit po sa ulit. Salamat sad sa naghalad sa ikaduhang halad. Balik ka mo. Awa pa. Sa mag-second collection ta para sa atong suporta ni G-Boy. Okay? Daga kay salamat. Atong palakpakan na atong kabilingon. At ron atong ibalik sa atong kuraparuko, Father Richard. Ato sa nga pasalamatan ni si Colbini nga mao ato ang Chapel Chairman dire sa Lumbay. Kanya iyang mga kauban no sa kapilya, mga Chapel Treasurer, BEC members, mga opisyalis sa kapilya o sa BEC leaders. Atong pakpakan ang tanan. So dugang po nga paibalo, so naatay chapel outlet no na paghimuon. So ang taga-opisina sa atong parokya mo bisita sila sa kapilya kay mag-outlet no sa kwarta sa kapilya. No? Niya, I think tama na naman tingali ang mga schedule. So please be guided lang sa schedule, no? Niya, ugma puhon no, kung ganahan mo moambog dito na ay misa nga alas 5 despiras, no? Unja na po misa ini kapista alas 6, alas 8, niya alas 10 mga typical mass, no? So kita-kita naman ka ato kay tinipari kay mamistahay ng po, no? So ato naman ta mag-abot dito. Kunya kanang mobile po ko ninyo nga kanang mobakasyon sa to, no? Balik 1 month dyan ay duha ka pare nga mupuli nako dire, no? So nabi tayo ingon ako nga ano mo bakasyon mga padre nga ang dautan padre di ano bakasyon. Na espiritu man to nga kita na naman dai lawas nga kapuyon in town po, no? So ano mo bakasyon mga padre diyan mo na kay income, no? Sumugon bitaw ko diyan mo na kay kolekta padre, no? Ako pong ingnaon sumugon po nga enjoy naman ang kolekta, ako alam man ang maayong panglawas o pagpahulay, no? So dili na to ibaylo ning atong lawas in tawon sa usa ka amount sa kwarta. Importante ning atong panglawas. No, usahay kay mo pahuway man ta, ini pahuway dayon pud nato. Wahi na, no? Mo pahuway ka ning retire na pud ta, no? Dili, no? So tagahan na to og pahuway pud ang atong panglawas. No, kay dili man ta rumpot, no? Kapuyon pud atong unahuna, atong kasing-kasing. No? Mga atong kinabuhi wanang mores, no? So sa pare, no, sa balaod na mo sa kanunlo sa isa ka tuig na usa ka month nga pahuway nya moabot na ka og 10 years na po usang tuig nimong pahuway, no? So mo nay balaod. So atong gamiton ning balaod kay nasayop na nga kining balaod na po na siya wisdom, no? Nga nang papahulayon ta, no? So dili ni pahulay nga dayon, no? So dili pahulay naman no, sa panglawas, no? So mao na nga siguro matinga mo nga uy sa maning tiguwang naman ning pari ani, no? Uy lahi naman ni noun,
No? So, sige, laman pare man na gihapon. No? Nagalagad do natong tanan. So, naay pare, bupuli na ko. So, palihog do malindog ang tanan. Kanya, magpanalangin ta sa balay o magpanalangin ta sa nag-birthday o nag-winning anniversary. O magpanalangin po tayo no, sa pamilya ni Ate Tere, no? Human yung mga pagpanalangin sa balay. So, ato din po itong pasalamatan, no? Chester 10, no? Kaya, ato po niya pasalamatan kay kumpleto sila. Atong pagpakan ang Chester 10 na mga sponsor karon nga santos nga misa. Kanya ato din pong i-appeal pag-ampo, no? Si Kapitan Apron. I-appeal na daw siya nining maong Chester. So, kayo ko mga bata, arita, okay sa itong birthday, ikaw Inday? Ikaw ang birthday. Okay. Okay. Ali, pagpalalangin sa mga bata o sa nag-birthday. Magdungan kang tanan, sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Pagpalalangin sa atong mga kabataan o nag-birthday. Among lang ito nga mahal, panikining mga kabataan karon nga naasing matubangan. Labi na diha sa ilang pagbakasyon nga taas sila og panahon diha sa ilang ginikanan. Sa kanunay, ikaw maghatag kanila og grasya og panalangin. Iway sila sa tanang kadautan, kapalagman o balatian uban diha sa ilang pamilya. Mudako sila nga suod o duol kanimo nga puno sa maong pagtuo. Pariusab ang katawhan nimo nga nagsaulog sa adlaw nila nga natawhan. Dili lang sila motubo sa edad, kundi motubo sila sa grasya ug panalangin nga ibubo nimo diha silang kagalingon o diha silang pamilya. Pun ang ilang kinabuhi sa pagtuo, paglaom o pag-ampo. Palin usab dining maong balay. Diyos amahan nga magkagagahom sa tanan, palini ang ganghaan ning maong balaya. Aron walay dautan nga mosulod anhin niini. Pwede kining lawak dawatanan kining maong sala aron dinhi mo lambo ang panagigugmaay sa mga sakop sa panimalay. Pali ang kusina dinandamon ang pagkaon sa panimalay. Pali ang talad kananan aron human sila mabusog sa imong mga hatag kadugangan unta sila og bag-ong kadasig sa pagtuman sa ilang mga buluhaton. Pali kining lawak higdaanan aron sa kanunay makapahulay sila nga malinawon. Pali ang tibok palibot nining maong balay nga walay dautan nga moduol dinhi. Pali kining balay niya sa iyang kilatibukan uban sa nagpuyo. Ipadala imong balaang mga anghel gikan sa langit aron magamping, magamuma, magpanalipod, magduaw, maglabran sa tanan nga nagpuyo sulod nining balaya. Kini amo nga gipangayo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kantahon na to ang Ama namo. Ama namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanon namo sa matagad na ihatag ka namo karong adlaw. Sigurado dato. Wabriya to yun, dili mo kami itugyan.
Hinunua, luwasa kami, luwasa kami sa daotan. Rika Espiritu Santo, puna sa kalayo sa imong gugma. Ang mga kasing-kasing sa imong mga alagad, ipadala ang imong Espiritu. Na sila o bagoon mo ang daway sa'yo. O Espiritu Santo, puna sa kalayo sa imong gugma. Ang mga kasing-kasing sa imong mga alagad, ipadala ang imong Espiritu. O magmog na siya, O baguhon mo ang daway sa'yo ta. Magkaroon na itong isunod ang pagpanalangin sa maong banay, no? Ang maong pamilya. Ang huli po niya, amahan, paninitin maong banay, ati Tere, sa kanunay, ikaw maghatag kanila kapiskay, kabaskong sa panglawas. Ipalayo sila silang kasalaanan, tentasyon, kadautan o kasakitan. Ligo ng ilang lawas o kalag, aron sila makapadayon sa paghatag sa gugma, gato sa uban, o gato sa ilang tagsatagsang pamilya. Ayuha sila silang balapian sa ilang lawas o kalag. O sa kanunay, ihatag kanila ang kalinaw, gugma o grasya. Kining tanan amo nga gipasalamatan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. Manalangin kaninyong Dios ang magagadahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, dada ang kalinaw ug ang pagtuo ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kalinaw, ibigin ko kaninyo. Ang kalinaw, ihatag ko kaninyo. Sama sa inyong nasaksihan, kalinaw inyong ihatag sa tanan. Nang maglakaw kamo sa ligaran, sa pasabing o kalibutan. Isang yawang maayong balita, isang yaw ninyo ang kaluwasan. Ipakita ang gugma o kaayo, sa ising katao. Wala na kamoy kahadlukan, ako sa inyong giliran. Ang kalinaw, ibigin ko kaninyo. Ang kalinaw, ihatag ko kaninyo. Magandang hapon sa Hapon. tanan.
Happy birthday, Inday.